nganong pagsulay. Malakias Kapitulo 3 versikulo 3. Og siya molingkod ingon sa magtutunaw ug mag-uulay sa salapi, ug iyang putlion ang mga anak nga lalaki ni Levi, ug ulayon sila ingon sa pag-ulay sa bulawan ug sa salapi, ug sila managhalad kang Jehova sa mga halad diha sa pagkamatarong. Ania ang proseso, ang pagdalisay, pagputli nga nagapadayon pinaagi sa Ginoo sa mga panon. Ang buhat hilabihan nga nagasulay sa kalag, apan pinaagi lamang niini nga proseso nga ang mga basura ug mahugaw nga mga butang mahimong makuha. Ang tanan natong mga pagsulay gikinahanglan aron sa pagdala kanato duol sa atong langitnong Amahan, sa pagsunod sa iyang kabubuton, aron kita makahalad ngadto sa Ginoo ug halad diha sa pagkamatarong. Ang Dios naghatag sa matag usa kanato ug mga kapabilidad, mga talento nga molambo. Nagkinahanglan kita og bag-o ug buhi nga kasinatian sa balaang kinabuhi aron mabuhat ang kabubuton sa Dios. Walay igong gidaghanon sa nangaging kasinatian ang igo alang sa karon, o makapalig-on kanato sa pagbuntog sa mga kalisdanan sa atong dalan. Kinahanglan nga kita adunay bag-ong grasya ug presko nga kusog matag adlaw aron magmadaogon. Si Abraham, Moises, Elijah, Daniel ug daghan pa gisulayan pag-ayo, apan dili sa samang paagi. Ang matag usa adunay iyang tagsa-tagsa ka problema ug pagsulay sa drama sa kinabuhi. Apan ang maora nga pagsulay panagsa moabot kaduha. Ang matag usa adunay iyang kaugalingon nga kasinatian, lahi sa kinaiya ug mga kahimtang niini, aron matuman ang usa ka piho nga buluhaton. Ang Dios adunay buhat, usa ka katuyuan sa kinabuhi sa matag usa kanato. Ang matag buhat, bisan unsa kagamay, adunay iyang dapit. Hinaot nga ang tanan mobati nga ang matag lakang nga ilang himuon mahimong adunay malungtaron ug makontrol nga impluwensya sa ilang kaugalingong mga kinabuhi ug sa mga kinaiya sa uban. Unsa kadako unya ang pakig-uban sa Dios, pagkadakong panginahanglan sa balaang grasya sa paggiya sa mataglakang, ug ipakita kanato kung giunsa paghingpit ang mga karakter nga Kristiyano. Ang mga Kristiyano adunay bag-ong mga talan-awon ug bag-ong mga pagsulay nga maagian, diin ang ilang nangaging kasinatian dili mahimong igo nga giya. Kinahanglan kitang makat-on bahin sa balaang magtutudlo karon ug sa bisan unsang yugto sa atong kinabuhi ug labaw pa. Ug kun mas daghang kasinatian ang atong maangkon, mas duol kita ngadto sa putli nga kahayag sa langit. Mas masabtan nato ang atong mga kaugalingon nga kita nagkinahanglan sa pagbag-o. Ang dalan sa matarong usa ka mauswagon, gikan sa kusog ngadto sa kusog, gikan sa grasya ngadto sa grasya, ug gikan sa himaya ngadto sa himaya. Ang balaanong kahayag mudugang ug labaw pa, nga motakdo sa atong padayon nga mga lihok, nga maghimo kanatong kwalipikado sa pag-atubang sa mga responsibilidad ug mga emerhensya sa atong atubangan.